Hmm? Nagabuwa pa sila. Muuna kong kaon ng tat. Itong dati nagluto ko, nagsabaw ng kila, pagkabot na ko, peaceful na. Mga muuna tagkaon kay kusinero gud ta. Tats, magbaksyo mi. Dong, oh, dugay isa. Oh, kay isa rin kabuk. Oh, kana. Ah! Oh, tama na ni, tama na. Oh, Tats ha. Titirahin na naman natin yan. Siyempre mga Tats, bago na to nahiwaon ato sa nang halukan ang isda no kay pertin pagkagwapahan mga Tats kay nga naman murag chicks kagwapa. Og pagkauman mga Tats, tanawa ang akong hiniwa. Lahi na kumuhiwa karon mga Tats, tag-isa na kadangaw hapit no kay nga naman kung atong gagbayon manggod, ilagay pong balik-balikon og punit, mas maayo nang lagpad kaayo para di na sila mobalik. O pwede ka pa mobalik mga Tats, pero maulaw na jud ka tungod sa kadagko sa hiwa nga akong gihiwa. Samtang wa pa na tumatimplahan mga Tats, na ako'y nakita nga sinabaw dira ano ato sang tirahon. Salmon mga Tats, ato sang higupon sa sabaw. Pagkaw man natong higop sa sabaw mga Tats, ato nang butangan sa atong kalamasan sa atong kinabuhi no, sumukuha tag ahos, bombay, luya dira og unsa pang ato makita dira. Pagkaw man atong himulbulan. Dili na nato ipakita tanan mga Tats kung unsa atong himo ng lamas no, largo na ta butang og toyo, pagkaw man suka, siyempre dili mawala atong magic sarap dia. Og pagkaw man mga Tats, butangan po natong bitsin. Siyempre kay gasol man atong gamit mga Tats, o isa ra na kato slok, pagkaw man itakang na nato. Pagkatod-tod mga Tats, magpa-cute-cute sa kamera kay kita may artista diha. Siyempre apilo na to ang isda mga Tats nga perte pagkapreskuhan no, kay isa lang nakalagak bago gi-deliver. Standby sa mga Tats kay dagan pa dito stock. Ato tanang mga pugi na to sa trabaho. Standby pa kay. Ha. Dagan pag stock dito sa timbangan. Manang nagpaabot dun sa pinaksyo. Tama pod. Tanawar ko ng nukos nga gipanghalay dira mga Tats. Murag kwaknet nga nagkumbayot. Oras nga mauga na mga Tats, o nya imong pritohon, magpanilap yung ka sa kalami sama sa akong pinaksyo nga giloto. Tanawa ko sa kalami. Tama Tats ha, wa pa na maluto, pero ang humot. Abot na pika silingan. Gawas ta. Hoy! Relax lang, hapit na maluto. Bye, magluto baksi, pwede na magkaon. Og nag-request pa akong kauban mga Tats nga maglungag pa daw kog isa ka kaldero kay kulang daw tong akong gilungag. Matats, ato na tilawan. Uy. Pagkadabis. Hachip na Tats, pwede na mo hab-hab. Unya kay naluto naman na unsa pa matong himuon ana, mokuha na tagbali duha ka hiwa dira. Pagkahuman atong bahugan ang atong kanon kay nga naman murag adobo ang atong pinaksyo kay ako nang gibutangan og mantika. Tan-awa ko unsa kadabis mga Tats. Diri ko kaon para walay disturbo. Oh ha. Ang sarap. Tats. Presko kay isda. Nagabuwa pa sila. Muuna kong kaon ng tat. Itong dati nagluto ko, nagsabaw ng kila, pagkabot na ko, peaceful na. Mga muuna tagkaon kay kusinero gud ta. Wa namin nagkilo kay busy na. Pagkaw man itong kaon matas, magripak taglima ka sulupin no, kay naatay kauban nga dili sila kahawa dito sa ilang gitrabahoan mo ng hatdan na to og pinaksiw og kanon. Pagkaw man tanawa akong kauban matas kung unsa ang iyang plato. Tungod sa kagutom matas, mineral na lang ang iyang nahimong plato no, kay wa na sa ilain mahunahunaan. Og tanawa atong kauban matas na busy nagpinunit sa atong giloto. Basta si Tats kimuluto og pinaksiw. Di basta-basta oy.